Good morning mga guys. Mao ni atong video karong adlaw. Mao ni siya ang oval sa una sa wala pagi padayon ang construct abuno dinhing dapita. Ug mao ni grabe kadaghang sagbot naper ug naabot ang panahon na kani gipadayon ug mao na ni ang resulta. Ug kuyog nako si Master Joseph Torion. Mao na ni ang ubal guys na. Nindot na kayo guys. Para ang bread sa paknaan kansaga. Padto ni Miss Tumoy guys kay madto mi para manghilaw. Sa next video na lang ang among pagkilaw guys.